Yay! We're done, alright. Ginawa ko naman. Pero inyo ra gyapon baliwalaon ng tanan. Sakto ba diri? Dili tanan laki, human pahimuslan. Kadto direct ka lang. Okay, got. Sige, basa na, basa. Okay, action. Di ba? Sakit kayo? Perting sakita. Okay, got. Ay, una mo lang itong sabi mo. I'm sorry. Sorry, sa. Yeah, Marcos. Sorry, sa. Dayan mo, explain din ka. Dayan, hindi sa pamatubag. Sure! Wala mag... Malingkod sa ta, niya man na rin. Amo ang guluan ni direct. Hindi kasi chat ka pelikod kasi mga kamera. Pero doon, naka-wide man na siya. Ah, okay. Ano, makalikod mo kas kamera? Ay, hindi mo Ay, bato dami. Okay ba? Wala din ka. And 3, 2, 1, action! Ano ako to? Ikaw ba niya yung sorry? Salamat po kayo sa tanan kay imo gihapon gipa-feel sa ako kung unsa imong kinabuhi Again. as a best friend. Salamat ka again. Asa na? Salamat mo kayo sa tanan kay imo gihapon gipa-feel sa ako. Maras na sa. Sorry kayo. Sama lang, nakilak na, hablas ta? Sige, ano dapat? Asa ba? Ipasakitan na bitaw ko nimo. Sama na, excited lagi kami kay Golding Hands. Ready, 3, 2, 1. Happy ka, sir. Hi lang ga. Lingkod. Taro nga laging hug lagi. Anak lang. Okay, ready? Positive. Action. Oh, gipasakitan ti ka pero wait ah. Pero wait. Wait ah, dire ka. Kay mas grabe pa ako pahigog man niya kaysa nimo. Yes! I will marry you! God, holding hands. Business? Yan. Ikaw, ganun yung holding hands ah. Alo, Ikon. ilan ka ba? Why you uyab? Yung ikaw nakamot dyan. Ilan yung way mo uyab, di ba? Holding Paano hands ka nakamot na yun dyan? na business. Dali na. Ah, sige. Asa? Ay ka na yan, nakakagamot. Di ba naisod? Kay Bebo Kay Bebo ka brave nga. Ga din no. Kay Bebo ka langga na grabe kayong kalipay nga. Balik na ka. Kinsa mo na si babe? Pagong higugmaon. Sa ikaw. Ay sa. Emotion na. Kay makaton ka. Kinsa mo ganing babe ba? 2, 1, action. Sa ito kanina. Oh, sige hug. And then kung ano mo yung hug, pwede na mo ana then istorya lipay ko na ayan na. Ha. Okay, ready? 3, 2, 1, and action. Yay! Dance. Okay, mag-interview tabot ni Hybe. It's a wrap na guys. It's a wrap. Masay feeling na ikahag. Gag. Abi pa lang just now. Dili ito first time niya do. Kakahag. Joke ra. Kachar-char niya. Vlog, gana.
Isa nga naman babe man. Ayo ipungon. Babe, mag-iwan. Lagi ako Dito ka tong taas. Balik daw direct. Asa the part? Ay, nga naman babe, nga naman babe. Oh, nga naman babe. Bisa kung si metabo na to, dili gid. Kasi nagkat. Action! Okay, lakaw! Rock, wrist! Okay, 3.